What's up guys? Yan na dito sini. Ha? Nagsulo-sulo may karon ni brother di ay sa kabukiran. Oh, ngit-ngit yung kayo. As brother, oh, di kayo maklaro. Hi guys. Nagsusuro mi karong sa kagabion, murag nag-curfew jud mi dire. Kay ano, milingaw ba? Milingaw karong gabion na. Daghan kay giro dire silingan guys. Tama, manghukon ni ron, tama. Usig-usig ang iro. Ay na. Gupod ang iro guys. Ayaw. Guys, gigupod ka giro. Guys, gigupod. Okay guys, no kani. Nagsusuro jud mi ron. Anulo mirog naman kay mga kwan diri oh. Hey guys, pasigaon na tug kusog atong suga, ani. So, derte yung mura gabi na yo kayo guys. Derte kayo. Oh, mura gabi na kayo ba. So, atong oras ron alas 8:30 daw. Oh, nasudto na. Oh, alas 8:30 guys. So, pasensya kung murag kurog among video kay Batsi jud kayo. batsi ba. So, nami ron dire guys. Padulong may sa Purok 5. Purok 5 ba dong? Uy, wala may purok dia. Ha? Wala na purok dia. Wala na purok dire. So, but asa may padulong ani guys eh. Mura na may kuha. Yan na dito. So, hindi may kupuyuhan ron, majakpatan. Oh, nanarado na sila. Oh, sirado ng mga balay guys. Nangita may kuan guys ba. Mga sa tawagan eh. Damig damang. Scorpio. Ano guys. Dati yung subidaon kayong dalan guys. Guys, subidaon yung kayong dalan guys, no? Oh, dati yung subidaon kayong dalan guys. Batsi yun, masyal batsi. Yun yung motor. Ha? Yeah, subidaon yung kayong dalan guys, no? So, Update mo daw. subidaon yung kayong dalan guys. Subidaon yung kayong dalan. Yay! Dinikat. So, guys, mapit meron dire guys. Update me. So, what? Wala lang namin gikuan. Dire namin gipangita. Nasi kagawad George dia. Nami tuyo niya. Ha? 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 Naglag-lag lamiro. Daglag na may. Naglag-lag lami. Ya, ato sa me. So balik na pumisagi ron kay wala di milingaw. Guys, balik mas agi kay hubog dito ang tao dito. Hubog ang tao dito guys. Balik mas agi guys kay hubog ang tao. Okay, money joyride sa kagabion guys. Ito na nasa likod mo dong. Ito na nasa likod mo. Oh guys. Hinom. Ano ka dire oh? Ano. Guys, nag-ride me, joyride me. Dong, saan isabak mo dong? Nag-joyride me guys. Ayog, ipatong guniti lang dong. Kaya mag-uyog-uyog ba? Ha? Guniti lang kaya mag-uyog-uyog. Ay ban. Oh guys. Oh, ano na yun? Uy, napalong among motor guys. Aba kayo alam ba? Napalong among motor. Ayog, isandig sa kuha. Oh. Napalong yun among motor guys. Sama na guys. Ay, natulog na pa yung tao guys. Naguro may gasolina guys. Rampit, at tadi mo may taga-salina. Ay. Dok, doon tag-salina rin diya. Guys.
Tayo na ni guys. Tugnaw no. Guys. Di naman maandar ang motor guys. Ngano man ni guys. Guys. Napa mo dia guys. Guys. Oh, yun may nakitaan sa mo aron guys. Nag-ride me guys. Gabi man good guys. Ba. Na may tanod sunahan. Gabi good guys. Kopyohan taron na 500. Bitaw guys, lingaw-lingaw ran yung mga guys kay wala mi mabuhat sa balay niya. Wa pa man puy curfew guys. Sayo pa kay guys alas 8, alas 10 ang curfew sa mga guys. Alas 8 pa man. Joyride lang, what me trip. Joyride sa kagabi on. Guys, ana po tong iro diri kusog kay manggukod guys. Ana po tong iro diri manggukod rong guys. Guys. Ang iro diri rong guys. Gukod ni ron guys. Guys, ang gukod ang iro guys. Gukod jud ang iro guys. So, paliko na meron. So, dere guys. Dere sa kanto guys. So, siminto na ni dere guys. Ito. Siminto ni dere guys. Panulo dagbaki dong. Ha? Adi lang ta. Kaya lang. Muli na lang ta dong. Balik lang. Muli na lang mi guys oy. Bakit ni sabi? Paulay mi guys, kasi kasabaan ta diri guys. Spito ta guys. Joyride rat niya mo guys. Guys, subscribe mo guys. Guys, subscribe mo guys. Guys, subscribe mo guys. Ayan to dong eh. Tulungan na dong. Ha? Tulungan na. Wala na ay dakop guys. Ay tao sa unahan. Bisa mang bayhanan eh. Wala mo? Ni bangon no. From George.